Mga kapuso, ano tayo breaking news? Karon lang yung hapon, dili panandugay, gikompirmar na sa Department of Health ang unang kaso sa 2019 novel coronavirus nga natala din sa Pilipinas. Sa usa ka press conference kalong hapon, gipahibaw sa DOH nga ang pasyente o sa kababay, 38 anyos nga Chinese national nga naabot din sa nasud niadtong Enero 21 gikan sa Wuhan, China. Agi sa Hong Kong, taliwaran ning unang kaso sa nCoV din sa Pilipinas, gipasalig ni Health Secretary Francisco Duque III nga hanay na ang mga lakang nga gipatuman aron kakalikayan ang pagkatap sa maumatang sa balatian. Giawhag nila ang publiko magpabiling kalmado apan magmaigmat gyud kanunay. Today, the DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 nCoV after her lab results arrived today from the Victorian Infectious Disease Reference Laboratory in Melbourne, Australia.